Kung adunay usa ka pulong nga maka hulagway sa atong kasaulugan karon, mao gayud ang pulong nga tukma. Tukma, sakto. No? Ngano kay ang atong kapistahan nga gisaulog diha kang Santa Teresita, Saint Teresa of the Child Jesus, ug ang atong kasaulugan sa paglusad sa Pundok Banay Rosario sa pamilya, ug usab ang atong ebanghelyo ug pangapagbasa nag-abot gayud. Nag-abot siya sa punto nga kini gayud nakahatag kanatog una sa tanan direksyon sa atong pagabuhaton. Nga diha sa pagbasa ug diha sa espiritu sa kinabuhi ni Santa Teresita, naghatag kanatog direksyon nga di ay ang atong himuunon sa paghimo sa rosaryo diha sa Pundok Banay, diha sa usa ka pamilya ngadto sa laing pamilya, dili tan-awon nga usa ka buluhaton, kundili tan-awon nga usa ka misyon. Lahi man ang buluhaton, kay pag-ingon natong buluhaton, ato ra nang himuon kay required man, kay giingon man sa pari, kay mao may gusto mahitabo sa parokya. Mao na siya, usa lamang ka buluhaton. Pero kung usa ka misyon, mga igsuon, wala kini nga paaghat tungod lamang kay gi-required, kundili ato ning himuon tungod kita kumbinsido nga kabahin kini sa atong kaugalingon o kabahin kini sa atong pagkapangulo diha sa atong katilingban. Kana bang ginaingon nga kundi nato himuon murag kuwang ang atong pagkapangulo, murag hawang ang atong pagkapangulo. Kay lagi ang atong paghimo nini usa gayud ka misyon. Nan kung atong lantawon mga igsuon, si Santa Teresita sa Batang Jesus nahimong usa ka patron sa mga misyonero. No? Duha na sila, si Saint Francis Xavier ug usab si Santa Teresita sa Batang Jesus. Ang dako kayong misteryo nganong nahimo siya nga patron sa misyonero nga usaman siya kamungha, pasabot nga kinulong man siya. Unsa niya pa ka misyonero nga dali raman siya. Nisulod siya age 14 diha sa monasteryo, namatay siya age 24. Ug masakiton pagyud ni siya. Nahimo siyang misyonero, patron sa mga misyonero, misyonera, tungod kay ang iyang espiritu, ang iyang diwa sa pagpuyo diha sa monasteryo, iyang gihalad tanan sa mga misyonero, sa mga kapait sa mga misyonero, ug ang iyang pagpuyo sa iyang kinabuhi diha sa monasteryo labaw pa sa pagka-misyonero. Usa ka simple lang nga prinsipyo nga naa kaniya. Ug unsa man ang iyang pagtan-aw nga sa tanang butang makita niya ang Dios, ug ang Dios naa sa tanang butang. God is in all things and all things is in God. Ingana, simple nga buhat niya mahimong extraordinary nga buhat. Simple nga buhat sama sa pagpanilhig, apan himuon niya sa extraordinaryo nga pamaagi, nga dili lang ang paghinlo, kundili gayud ang pagbudlay sa paghinlo alang sa Ginoo. All things is in God. No?
Mingana, dili siya na, wala siya na bantog sa paghimog, dagkong mga milagro, dagkong nga mga proyekto. Simple. Pero ang iyang espiritu, yayay kaayo. Kay ngano, ang iyang paghimo nining, ordinaryo nga mga butang, in an extraordinary way. Mao na mga kaigsunan, nga diha sa Ebanghelyo, tinuod nalipay si Kristo sa report sa mga 72 nga iyang gipadala. Unya unsa may report nga na mahimong malampuson tungod kay bisan ang yawa mituo kanila. Unya gisummarize ni Kristo ang maong hulagway sa pagbitaw. Nakita nako nga si Satanas nahulog daw kilat, no? Pasabot ani nga nagmadaugon gayud sila diha sa ngalan ni Jesus. Pero mingon si Jesus, ang tambag ni Jesus kanila, ayaw mo kalipay tungod sa gahom. Ayaw mo kalipay sa inyong success tungod sa inyong nahimo. Unsa may inyong kalipayan nga kang inyong ngalan nahisulat diha sa langit. Nahisulat diha sa langit. Meaning nga kalipay mo kay nakahimo kamo sa kabubuton sa amahan, ug ang amahan nalipay sa inyong gibuhat. Dili sa powers, dili sa gahom. Usahay mga igsoon, diha ta muungot isip mga JKK leaders nga ang atong pagka-JKK leaders are only measured on how we are powerful over our people, our members. How we can have a command of all our members. Mo na usahay ang gauge nato. Pero mingon si Jesus, ayaw himuan ang gauge sa imong kalipay. No? Himu ang gauge sa imong kalipay nga ikaw nagbudlay sa maong misyon, nagpadayon sa imong maong misyon, ug tungod sa imong dedication sa paghimo sa misyon, ang imong ngalan nasulat didto sa langit. Pila man kabuok nato naghimo aning PBBR Rosario sa pamilya diha sa Pundok Banay para masulat ang atong ngalan dito sa langit. Kadaghanan biya, no? Nganong ang atong Rosario magbalik-balik lang sa pamilya, maurang pamilya ha. Ngano man be? Ang ato dahing rason, di manggun sila mandawat, pader. Di sila gusto magpasaka, pader. Naluya ko, pader, nga naman, gamay ra ang magpasaka kang Mama Mary. Luya ka? Nga naman, wa ni mo dada sa imong powers, nga makumbinsi sila. Mauna nga, wala ka garahi sa imong paglihok diha sa atong JKK. Dasig ka nga moadto sa matag pamilya, pero maura ning pamilyaha ang moadto atuan. Ngano man kinira magong pamilyaha pader ang makahatag og painit. No? Oh, mas lami magirang painit pader kay naaman diha ang human mag-fellowship ta nya. Mas taas pa ang painit kaysa pag-ampo. Kay ang painit, gi-convert man sa palaman, sa pagkamarites. Mao na mga kaigsunan, nga atong bantayan, kining atong himuon. Una sa tanan, ang gitudlo kanato, diha sa atong kasaulugan karon, himuon nato ning kabahin sa atong misyon. Misyon ako, isip JKK leader, nga una sa tanan, no, mapahimutang sa laing mga lideres apil ang Pundok Banay nga masabtan ang atong Pundok Banay Rosario sa pamilya nga atong himuon nga orientasyon PSL o PSK.
no? Magtambayayong sa paghimo sa orientasyon diha sa JKK. Dayon akong misyon kabahin nga in town sama nga si Kristo nagpadala og tagduha sa matag misyonero niya sa 72 tinagurha ang gipada wala untay mag-inusara ang TPB ug ang isa sa mga GSL magpartner sa maong pundok banay nga sila mutambayayong sa pagdala sa pagampo diha sa pamilya. Ikatulo nga naa ang atong pag-awhag labi na sa atong mga kaigsuonan nga hangtod karon ang ilang pamilya mauwaw nga mag-ampo tungod kay di kibalong mag-ampo. Perting daghana, daghang mga katolikong pamilya nga way ampo-ampo. Mauna nga pinaagi niini unta atong maengganyo nga hinay-hinay, makita nila ang kabililhon sa ato ng kanunay mantra diha sa simbahan. The family that prays together, kana. Makita unta nilang value of prayer nga makatabang sa ilang kahiusahan diha sa pamilya. Hinay-hinay nato kanang ugmaron. Ug di kita ma-discourage sa mga panahon nga diin i-turn down kita. Unya, kita biyang mga Pilipino na ay sayon kayo nga pamaagi, no? Para dili kayo ngilad, no? Nga dili mo dawat, ay, surit kayo kay busy man me. Di good me, magkatapok ter usa ka pamilya. Nya, ikaw leader mo sa makaming, mao ba? Nahala? Tapukon, matapok gani sa himungaan ang dusin niya ka mga piso. Kana pa bang pamilya? Tapukon gani sa iring ug iro ang iyang mga anak. Kana pa bang pamilya? Mao mga kaigsunan nga ang pag-ingganyo dili lang ang pagpahibalo. Ang gikinahanglan karon sa atong evangelization is really to be able to convince, not only to inform. Ug mao na nga kung naata niya ng diwa, naana kita sa espiritu sa misyon. Pero ayaw kasuko kung balibaran jud mo. No? Ngano man, dili na mahitungod lagi sa imong convincing power, kundili mahitungod na sa lihok sa Espiritu Santo diha kanato. Iya, ultimately iya, isip piniyalan atong ilhon nga kining maong lihok iya. Ako instrumento piniyalan lamang nining maong pundok banay, nining maong pamilya sa maong JKK nga akong gisakupan. Pero ultimately, iyak kini. Busa, uban sa paglihok niya ng maong huna-huna, mas makasabot kita sa giiningon ni Kristo. Maubitaw mga igsuon, nga kanindot sa ending ni Kristo diha sa atong ebanghelyo karon. Iyang giatubang ang iyang mga apostoles ug moingon siya, bulahan kamo nga nakakita sa mga butang nga inyong nakita, kay sultihan ko kamo nga daghang mga propeta ug mga hari nga buot mutan-aw sa inyong nakita apan wala makakita, ug buot mamati sa inyong nadungog apan wala makabati. Nga kita di ay dili lang mo tan-aw kung usa ako katao nga wa makaila og nakabati nakakita kang Kristo, isip leaderes himuon ko lang kini tungod kay gi-require sa atong parokya. Pero kung makita na nako ug mabati na nako nga kining maong lihok iya ni sa Ginoo, bulahan kamo.
kay nakakita kamo nga sa ginagmay nga pamaagi, sa yano nga pamaagi, sa budlay nga pamaagi, nga magbalik-balik ta sa usa ka pamilya ngadto sa laing pamilya sa paghimo sa pagampo. Ato kining nakita nga kini kabahin sa atong misyon. Kay kung misyon kini atong buhaton o ato nga angkunon ang diwa ni Santa Teresita sa Batang Hesus. All things are of God, and God is in all things, making ordinary things, ordinary activities in an extraordinary way. Pinaagi niya na, kamong mahimong tinuod nga mga misyonero. Mas mahimo pa kamong tinuod nga misyonero kay sa mga pari, madre, mga laiko nga gipadala sa laing mga lugar. Tungod ang pagkamisyonero, dili lamang sa gilayon sa gitrabaho, kundili sa espiritu sa pagbuhat sa misyon ni Kristo. Amen. Atong